kining gi hatag ni Kristo nga pagpatinaw sa buluhaton sa mga apostoles, nabuhat ni mga santos, nabuhat sa ni San Isidro Labrador. Ang unang giingon ni Kristo, magsaksi kamo kanako. So makig-uban ta sa Espiritu Santo, kaya ang Espiritu Santo magsaksi mahitungod ni Jesus. Niya ang Espiritu Santo di man makita, musud na siya nato ug ato siyang dawaton. Mao na nga kita mahimo sadtang saksi ni Jesus or witnesses of Jesus. Okay. Pangutan-an ang imong tupad na mustamang karon nagsaksi ka ni Jesus. Oh, tanawa di ba? Wa kay baw nagsaksi ba o wa? Unsa man ang saksi, imong pamatud-an nga tinuod si Jesus. Muna ningon si Jesus diri sa ebanghelyo, moabot yung panahon nga ang magpatay ninyo magtuo nga nagtuman sila sa sugo sa Ginoo. Ngano man ingon si Jesus, wa man gud sila kailas Ginoo sa amahan, wa sad sila kaila nako. Kinsa may mo paila sa amahan og ni Jesus, kita unta nga mga saksi. Unsa may unang ipaila nato nga si Jesus Dios, tag-iya sa tanan. Kisay tag-iya ron sa imong balay. Sa imong hunahuna ba kisay tag-iya sa inyong balay? Moingon ka, ako pa dir, ako gapatukod ana. Wa na ka nagsaksi ni Jesus nga maoy nagbuhat ug maoy tag-iya sa tanan. Kinsa roy tag-iya sa imong yuta? Nang imong yuta ba? Na ako gunang titulo pa dir, ako gina. Wa na sad ka nagsaksi. Kinsa may tag-iya ron sa imong anak? Kanang anak nimo ba kisay tag-iya para nimo? Ikaw, wa na sad ka nagsaksi. In short, kung mangangko na ta nga kita mo'y tag-iya bisag usa lang kabutang dinis kalibutan, wa na ta magsaksi nga si Kristo tinuod nga Ginoo. Timan-an gina nato. Bisag ka ng imong kilay, ikay mo angkon ana, imo nang kiskison kay imo na. Kanang imong sana ovary, imo nang putlo ng ugat diha, ipalaygit nimo kay ikay mo angkon na ng imong lawas nga ikagitag iya. Or kanang imong genital organ, imo nang transpiran o gusto nimo nga genital organ, laki man ang imong genital organ, imong ilisag babae, tungod kay ikaw mo'y tag-iya, patay ka diya. Kanang imong naong, abi kay brown, imong papution, kay ikay tag-iya. Kanang imong buhok, imong ilisan-ilisan og kolor, kay ikay tag-iya. Kanang imong panit, imo nang tatuan, porting daghanang tato, mabulit na lang, buslot-buslutan pa na nimong mga dungga nimo diag unsa pa nay buslutan, mga ilong, mga dila usahay. Tungod kay ikay tag-iya, patuyang lang kag unsay buhaton. Wa na ta nagsaksi. Gilingi ag usab imong tupad. Na mustaman nagsaksi ka. Ayaw nagyug pangangkon mo na si San Isidro. San Isidro wa gid siya nangangkon, usa siya ka magdadaro or mamumuo under siya atong sa to Vargas, atong sa tingan atong Vargas mo to apelyido siyang amo. Mao na nga nagpaubos siya niya, hapit tanan iyang ipanghatag niya ang tanan niyang kinitaan ngadtos mga kabos. Ikaduha nga pagsaksi, musaksi ta nga si Jesus gamhanan na ay gahom. Mao na nga ang mga santos maghimo ginag milagro. Si San Vicente Ferrer porting milagro ani,
Si San Isidro na asay daghang milagro. Tanan gyud na mga milagro. Sila si San Pablo nagsuroy-suroy sila San Pedro naguban gyud ang gahom sa paghimog milagro. Di nata sa magsigig pangitag milagro. Ang ato magong nakaapan karon sige tag pangitag milagro, magmilagro kunuhay dito sa Birhen, adto dayon ta ng lugar, magmilagro ning usa ka santo, punsisok dayon ta dito. Hasta ning magmilagro ang pari o naay magpaila diha nga milagroso nga tao nga makaayog masakiton, hala pundok sa ginato dito. Pero nalimot nga kita di ay mga saksis Ginoo makahimo sa tag milagro kung tugutan lang nato ang Ginoo nga mulihok dinhi nato. Kana bang di nata mangangkon ba muso dayon ang gahom sa Ginoo. Kamo ade mo maghimog milagro day. Wa mo maghimo. Uy paghimo sad mo paghimo ginagmay or dinagko. Di kausa nga nagpista mis amo dito sa Kahugan nya do nami event nya gideclare to sa Pag-asa nga signal number 2 ang Cebu nya mangabang mi atog baterya truck kay among ipatukar dito sa among sound system. Purtig yung uwana karong gabhiuna nya ugma kuan pa man signal number 2 man kusog kay uwan. Kami Sister Naray dito sa balay magrosaryo ta pagkagabi ba rosaryo mi pagkagabi. Uy pagkaugma kusog malangyapong kay uwan. Wa man mo ipikto ning milagruhan ni. Sige lang. Ato tong dayon pero dili kusog ang uwan na kay kanang mura na bag kanang dili na kay kusog ba. Dayonon tani waon ta tong baterya struck pasaw-pasaw gusto tubig dito sa katong talir atong akong kaila nya gidana na mo ngadto na po abot na po sige mga punguan nya pasano naman tong baterya nga to bukid ingon dayon ko sa Ginoo dito sa kapilya ba sa akong kasing-kasing Lord imo maganing gipahunong ang bawd ug ang bagyo kini pabanggamayng uwan. Kung imong gihuna-huna na kining among pagpistas kapilya makatabang sa pagtuo, imo ra gining pahunongon ang uwan. Nya ito man tong dago makanangit-ngit kay ba. Kita man kog murag pad nga murag hayag gamay. Nako sige, lakaw na ta. Adto na tas Kahugan, nituang ang uwan. Dangog lang ngadto ni kusog kaayo ang init anang adlaw ang pari wa maglisod pag misa didto kay ni uga-uga. Hangtod pagkagabi nahuman ang among party pa kanang program mga alas 12 gabi wa gi uwan nindot kaya basa-basa lang jutay pero na uga-uga sad nya tanaw nako sa balita paminaw na mo sa balita signal number 2 man lang gyapon ana pagkaugma pag uli na namo igo yung nada ang baterya nga sa ubos ni uwan nagmaayo balik tulo ka adlaw kusog ang baha. Mga itong nakaingon ko milagruhan sa Ginoo na yang among gipistahan dito uso manas atong kapilya tagutlo kabuok Santos amo ditong gipistahan Santo Niño Verges Guadalupe ug San Isidro Labrador January amo na ditong naami aning tulo ka imahin. So kaning mga experience ingon ani napagidaghan nga kasinatian bisan gani dinhi natay kasinatian mura bag mga milagro ba mao ni ang atong ipakita sa mga tao dili nang karatol dili nang kabalaka kato sang kani akong manghod si Clito na ato siya giopirahas kasing-kasing nya kuan pa ko ato mga 50 year ko sa seminary life nako di ako seminaryo year 2000 niya kuan ang among bayron nun sa ospital kay 300,000 naluwas ginoon siya pero 300,000 bisag 3,000 wa ko'y kwarta wala gyud dead end akong gitawagan tanan ako mga kaila nga arang-arang wa gyud balibad tanan
Libot-libot ko dihas may puente kay diha matos community hospital gi-admit. Sige kog Rosario galakaw nako. Lord, did na gyud wa na sirado na tanan, wa na gyud koy possibility nga makita, pero excited ko unsay imong buhaton aron mabayran ning hospital. Relax lang ko. Tinuod gyud nabayran gid namo, nagsubra pa. Di na lang kumusulti kay abutan niya tag alas 10 sa buntag no. Naidaghan tabo. Maghimo tag milagro pinaagi sa dili pag-angkon sa mga butang. Ang anak ni San Isidro o ni Maria Maria de la Cabeza, gamay pang bata nahog sa tabay. Di nila makuha kay lawom kaing tabay. Ang gibuhat sa duha kama nagtiayon ng lingkod sa kilid sa tabay ug nagampo. Taud-tauran ni saka ang tubig, gialsa ang ilang anak. Kutob yun sa yuta. Ang ilang anak naghilamos-hilamos na sad. Anak. Di mo to. Wala ginay tabo lagi. Moto nga pagka himo ato ingon dayon si San Isidro, ang timaan ani nga dili na kitay tag-iya sa atong anak. Kay patay naman tani nga atong anak, wa naman tay mahimo. Nya gibalik mas Ginoo nga buhi, siya'y tag-iya ani. Muna kitang duha din ata mag-sex. Ato nang tahoron ang Ginoo. Atong gabuwag din silag puyo. Lain na silag balay. Nagatiman silang anak. Pero wa na sila magdog. Moto'y ilang respond sa Ginoo. Ilang gidison. Hastang ilang right isip ba nag-asawa. Ilang gidison. Hastang ilang anak, ilang gidison. Sama usab ni Maria, pagkasinati niya sa dakong gugmas Ginoo kaniya, nagpakasulugoon, iya sang gidison ang tanan. Sulugoon ra siya. Ug diha nang gawas ang dagko kay mga milagro pagpakita sa gahom sa Ginoo. Tanan San Vicente Ferrer iyang gidison ana. Mao na nga grabe kaayo ang nahitabo nga milagro tungod sa ilang pagpakasulugoon sa Ginoo. Mao sa na ang atong pagsaksi sa Ginoo, pinaagi nga magpakasulugoon ta. Nya kung suguon atas Ginoo, igo ratang mo implementar o magmatinud-anon sa pag-implementar sa iyang mga plano, pero ang tanan dili ato. Muna din sa parokya, isip inyong parish priest, wag gyud ko nangangkon ani. Ang akong obedience tuagid sa akong obispo, sa atong obispo. Iya kong tiksan ikaw nga pabalhino nako, balhin na sa dayon ko. Bahala na mo dinhi. Ug tiwas anang kumbinto. Manindog ta.